pihala ni ini kagaay sila o Dios og dugang nga pagsalig nga nimo, dugang nga pagtuo nga kanimo nga kini nga butang sama sa imong gibilin nga mga talento sa panahon ni Ginoong Hesus diri sa kalibutan, mulambo ni og mudaghan alang ni sa ilang panginahanglanon ang income ni ini ug alang pod sa panginahanglanon sa uban nga kini o Dios ilang matabang sa paglambo pod sa katilingban nga ilang palangini si Albert, si Justin, samtang sila o Dios dumala, drive, operate nining mao nga sakyanan, sila o Dios hatagan nimo sa maayong pang huna-huna o biyahan nimo kanunay ang drive ni ini nga kini o Dios muabot ngadto sa ilahang mga customer. Ug amo ginahangyo gyapon o Dios nga ang sakyanan nga imong giayo karon gibalik na siya sa iyang normal na function, imo ning iiway o Dios gikan sa mga talagman, mga aksidente, mga disgrasya, mga danghag nga driver kung sa pagdinangag sa pag-drive nga kini o Dios nga sakyanan mahimo nga panalangin nila ni brother o sister Talibong. Kinakonto o Dios nga kini nga sakyanan makaserbisyo sa mga katawhan nga nagkinahanglan sa iyang serbisyo alang nini. O kami o Dios nagaampo na kung doon na maay mga pisa nagikinahanglan, kini o Dios imong hatagan sa mga pamaagi aron nga mahulipan ang mga pisa nga mga daot ni nga sakyanan. O kami karon nga nagabarog ibabaw o palibot ang brother o sister Talibong, nagahangin mi o Dios nga ikaw magapadahili sa panalangin nga ilang gikinahanglan. Labi pa sa kapiskay sa panglawas, ayaw sila hikawi o Dios o ang kaligon sa pagtuo kanimo. Kini nga mga butang o Dios ilang huna-hunaon nga lumalabay ra pud ni nga butang ug amo ning ibilin sa panahon nga mobalik na sa Ginoong Hesus, dili mi mahaylo sa bili ni ini kundi mas bililhon alang kanamo ang among pagpakigkuyog, pakigsandurot kang Ginoong Hesus nga maoy mokuha sa matag usa kanamo. Salamat kay Dios. Ikaw magatubag nini namo nga mga pagampo. Salamat kay Amahan na kami magakahiusa, higugmaay, managsinabtanay. Salamat sa pagtubag sa pag-ampo kini among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen.